everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Lagi sila din hidung layan. Usaon naman eh. Gamiton ako ang akong nakamauan. Ha? Apan sa gakaya lang ko ninyo ikaw man. Ha? Subayon ako sila. Usi, bot may pasabot. Uy, dong. Usi, bot may pasabot. Uy, mipiyong. Gipiyong ni Dulayan iya mga mata. Ala. Kurog. Nagkurog si Dulayan. Naunsa ka dong? Gyatake ka? Ha? Gyatake ka dong? Uy! Umibo ka! Unsa man dong? Tipos? Ang mga bata, Ha? gidahan nila sa may bulkan. Ha? Tabangan ko ninyo. Tabang ka! Naluyan ako. Tabangon ka! Unsa man ni dong? Unsa man ni dong? Kaya Maulian ako. Kaya na? Maulian ako lugoy. Ha? Maulian ako karong taod-taod. Sagdahan lang ka. Samtang magbiyahe kita, Sige. makapahuway man ko. Oo. Ug maulian ako sa akong kaluya. Adi, dili. Sagakayon ti ka. Nyor tikoy! Nyor tubag ako, Nyor! Kay doon ako importanteng isulti nimo! Tubag, Nyor! Nyor tikoy! Saba! Kasaba ba nimo? Kakita kang atong prosesyon si Ular? Dugay magay kang mutubag! Ako pa kong malibat, Nyor! Kita bitaw ko! Apil yung ganikos prosesyon! Taason ko ning may akong sulti ha. Ayaw tingog, Nyor. Ang mga batang dunay mga badlis sa dugo. Yapil sa natong prosesyon. Nyor tikoy. Oo. I like to bag, Nyor. Kay dagan pa kong isulti. Itambog na ginas lang tanan sa bulkan. Nyor tikoy. Butot. Tubag yun na. Ay kay mayong magwatag. Usa, Nyor. Ngaon ka? Nani ay, dili kaon. Nyor! Ha? Imo naman sa kong gisagpa para messages lang ko nga untag usa galaway ko, Nyor. Ay, hilom. Ikaw ba'y galaway? Hilom. Ha? Para ka na kang Ular. Ha? Nahinomdom ka nga matag festa, ha? Matag festa grande din sa atong dapit. Mulaw kita og mga bata, ha? Si Iska. Mulaw siya nga sa bulkan. Ndo takit-kito sa bukog o arikan og sugos bukog. Kuya Di lang man tamang huwag usa, Nyor. Usa lang. Kuya man kang dako kuto na na. Sorry kay Nyor. Sinduta tanaon sa siko. Kito no. Ikaw ayaw ka high blood, Nyor. Dali ra ba kay kang mamatayan na? War ba ka kadag tambal para high blood? Wag ko kadag ahos, Nyor. Mura ko katakihon. Nyor, sige, ikaw na lang akong kanon o mamatay ka, Nyor. Tunto kang dako. Iwasan sa nimo atong kahiblad. Tanaw sa mong linaktan. Kay mabiyaan ta. Matuman, Nyor. Nakabahos ang buwiset. Naigusap ko sa kuryente ngayon ipagawa sa iyang mga tudlo. Buwiset siya! Mupa ibabaw ko. Mulutaw ko sa hangin. Hain ka, Ira May! Hain ka! Wag yun siya din eh. Ang iyang baho. Nasimutan ko na yun. Ug ingon sa nagkaanan na siya kalayo na ako. Kinahanglan makitaan ko si Ira May. Dong, usaban kaya pa? Makaya na lugoy. Kaya na? Oh. Si Eden.
Si Eden, Unsa man? kinahanglan makalingkawasan ni atong lutos. Aw, ay lagi ka balaka lagi. Kay kato sa Eden, may power mo to. Kay naungom sa to. Nahimong sa tong ungo. Kuyawa ungo oy. Ay, Dre. At kihatan ta. Dive lang niya, Dre. Dive lang ha. Naibaw ko na balaka kag mayos mga bata. Hasta ning nanguig na turon. Nabalakan sila sa ilang mga anak na tuang iska. Dong, aton sad. Dong. Dong. Si Lutos, Oh. gisundog niya ang panagkuhin Eden. Dili ba ka si Lutos ang anak ni Iska? Oo, bitaw sa no. Mausa ni ako pangagpas nung gayan. O, gisundog lang ang panagawin ni Daidin. Aron maluoy ka. Sa panahon nga, imong patyon si Lotus. Kinahanglan ikatubang ko si Lutos pag-usap. Upat yun ko siya. Sayo na dong, sayo na. Kanto na ka itom, mauto si Lotus. Magkita mo, duslaka na yun. Duslaka na ginaan mong espada. Makapatay ka ng imong espada sa anak ni Iska. Sigurado ka doon nga, maugin na makapatay ni Lotus. Magkapatay kini sa tanang dautan lugoy. O di, Sakop kagani isang kangit-ngit. Magaras lang ang iyang panit gikan ni gining espada. Dili maluwas sa kamatayon. pero dili dautan, di ka nakapatay. Duslaka ko nung suway dong. Ayaw ito eh. Kuyawan ko na dong. Kuyawan espadahan no? May gani kawa ko maungo kay ko naungo pa ko. Wala. Di ko maluwas ning imong espada kagitang-kitang sa mong kilid. Kisay gahatag na dong. Ang prinsesa sa mga engkantada. Si Prinsesa Almira. Pagka tayo nakita si Mailhan na Oh. doon ay napaingon sa bulkan. Kuyawan man tanim mo diha. Bitaw, wa pa gyud. Asa mo ka sila miagi? Kalit ka man diha. Basin ugtuwa na sila sa tumuyong bahin. Ay, alo. Saan na nasunahan? Naghupo. Naghupo. Ubay-ubay sila. Naghupo. Ubay-ubay. Mga lalaki nagukas. O mga mangtas kayo sila mga nagway. Pade, ay gihunong ha? Kay si Kwate kita na nila. Ay gihunong ha? Pag-ampo ka mo sa labaw ta makakagahom. Dili na to sila sokran. Kung muahat kita sa paghunong, aron sa pagsukol nila, mapiki kita. Mahurot ang atong oras nila. Doon na pa kita giapas. Kinahanglan maabtan natong buhay ang inyong mga anak. Pag-ampo kita sa labaw ta makakagahom. Mauna. Ay lamog sukol. Tingog rin kadlukan na ninyo. Pero lawas, ilamadlok ninyo. Ubay-ubay sila. Mga napuog kita sa buog tong. Ang uban ka. Wa pa ka manago. Tagsa-tagsaon ko sila kuha silang kusog. Aplireste. Nami. Di. Nilipat ko si Lutos. Nasimutan ko siyang nagsunod siya nako. Oh, ang gisakyan ka na nila ni Padre Anselmo o Ryan. Gika na sila sa mansyon ni Iska. Asa man ka na sila paingon. Mag-amping kong dili mahawiran ni Lutos. Magpanligi ko sa akong luyo. Aron mabantayan ko siya kung mapadool na siya nako. Kinahanglang dili siya makasuod sa akong lawas. Aron dili ko niya makontrol. Ang anaa sa ubos. Mga sakop ni Iska ka na. Nangalupog. Naman naman ko sila sa pagkuha silang kusog. Alpireste. Alahan nga na sila sa ibabaw niya itong gisakyan. Padre, ayaw lang git paghunong. Uy! May mga mangtas kami sugas sa itong gisakyan dong. Ala, patay na tayo dito yan. Wala si Kwati tayo ni. Gipugatas mga panuhay nga nagko. Hasta mga panuhay gagmay. Naasad. Dede, ay gipaghunong pag-drive niya. Bahala nag-alisin na to. Patay na yun. Patay. Boss ko, makikaway ko nila. Tapang may. Ayaw lang. Kinahanglan mo padayon mo aron inyong masumpo si Iska. Sa iyang pagkabuhaton. Manaog kayo na siya na ng upanan, tika. Till death do us part ko da. Niyam ko sundang. Sukot na nila. Patay na ni.
Yap! Hapa! Wah! Nakatigbas! Nakatigbas yung ungo! Nakatigbas si Lugoy! Nakapatay si Lugoy yung ungo! One down! O sige! Sige! Dol! Dol pa mo! Dol! Dol na yun! Hadlok mangunguha ka! Ha! Uy! Ay! Uy! Uy! Kuya magdurayan oh! Uy! Uy! Yan ang isa nagkikaway sa mga ungo! Ididus na si espada na ito sa ungo! Ah! Posisyon pa! Kita ko na sa salida ni Fernando po. Si Richard Gomez. Basta buhi pa ako. Lala, oh. Uy, may usap ni. May mitila pa sa kong naong. Bugnaw man. Gilok-gilok usap ni. Ay, ungo! Iya! Buang ka. Patay lagi ka. Ngano ako nung balbalag dito? Tilap-tilap ka pa. Patay lagi ka. Nitilap noong ka. May rabis kang unguha ka. Uy, si Dong Ryan nakikaway pa sa mga ungo. Tabangan ako siya. Dong! Siya ba ni? Siya ba ni? Hay naman itong mga ungo. Wala mga ungo. Hay man. Wala, patay. Nangamatay hindi. Puta na ito ko, Dong Ryan. Ang mga ungo, aron di na mo kulihok. Wa na panahon, Lugoy. Wa na panahon. Papasta nila Padre Anselmo paingon sa bulkan. Managan ta. Dali na, Lugoy. Dali na. Dong. Allah! Askang kapuyag binagtas nyor dagan na kitag naagi ang bungtod usa duha tulo ipon ko ni tanang abot manig 102 usa duha Ganahan na kahilo eh. Hilom buktot. Maolo na sa nimo. Taas-taas ang istorya mag-apihap kahilom na lang. Ayaw pagreklamo diya. usa Muna na sa... duha tul masipyat magsige man kag saba gud balik na sa tas uno usa ngano di man ko mo reklamo ikaw bas akong dapit Ang-angog di ko... ikaw tawa man ka buang na ka ha Siya buwag. Buwag. ay tubag wa kay tubagonon yun naunsa man ka ha buang gilagi ka nganong kalit man ka katawa naunsa taon ka oy yun. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.